Panguha mig kuan. Panguha mig kasaba. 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 Panguha mig kasaba. Magbudbud mi ani. Hello mga ka-YouTubers. Mana ambil sa mong bukid. Unya, sakay sa sipo nga 300. Pagbalik sipo pod nga 400. Unya, pagbalik na dito, diha nang resulta, ngayon ko na positive. Mao lagi na makaingon ta sagaran sa makaingon jud mura din negosyo ang tao. Kay kuan man. Manguha as lag kasaba cake. Unsaon ang inyong kasaba cake? Putohon or bodboron? Saan na ninyo? Bodboron. Namina ra man sila. Panay unod. Kadol-dol. Aw kadol-dol ni. Na kuno toy giingon ni Ate Merce nga ni order na kuno order 30 ka. Dili. Order. Order nga. Kumitig kahoy. Awasan ka mag-order. Na kuno bagi post na kuno kinsa pa na ay kamuting kahoyan. Wa mo ko kadungog atong ko. Aw ko kadungog. Basta-basta. Say nga na ni te. Kuan, kabuto. Kani kabuto. Dila. Andong sundang toy. Say nga ni te kabuto. Oh. Lain putong puti. Mao ni siya puti ni sa gunon. Pero kabuto lang. Kabuto. Naapot ri lain oh. Dagko ano? Dami ka na mong puto o kuan. Kasaba cake. Oh. Magputo ko Budbud. na dyan. Mga what ay mamalit. Sunos kontinda yan. Nangahilo tanan. Daghan na magpako. Dagko siklon kaginan siya nagit siguro to iyahang mga Mauwa po ko mabalik gagmay ko kay te. Di okay na bot kay tag 5 ra man sad gud oy. Brato ra kaayo ganang tag 5. Yung marag insakto sa syudad pa na insakto na iya ha magagmay tag 5. Sakto oh, na iya. man po namin sa puhunan. No lagi. Oh, Na ako napunan na kapuhunan siya. kamay raman. Nisod. Kapoy tangas. Dito hogi ka no. Tubos. Ah, gati ni Elra ko. Toing. Ela. Lapok. Di man tong nani kolor pagkabran. Ito sa kay labas ani niya.